Dunay higayon nga lifestyle check ang Ombudsman for the Visayas sa mga opisyal sa Police Regional Office 7 nunot sa nadawat ining taho nga dunay mga police officers nga mga protector sa mga drug lords o gambling financiers dinhi sa Sugbo. Ano yung action bisa exclusive ni Jinky Barrio. Usa ka wa nagpaila nga concerned citizen mipada ining dokumento sa News 5 di inalatid ang matud pa korupsyon sa pipila ka police officer sa Rehiyon 7. Sa maong dokumento makita ang pangan sa giingong mga police officers nga nagdawatan og sinimana nga protection money gikan sa giingong mga drug lord sa Sugbo. Makita sab ang kantidad nga ihatag sa matag drug lord ug sa mga gambling financiers. Tungod ini gitakdang mohimo og case build up ug kaugalingon nga surveillance ang Office of the Visayas Ombudsman ngadto sa nalambigit nga mga police officers. Kung mapamatud ang tinuod ang alegasyon base sa lifestyle check, posibleng bawion ang mga properties gawas nga matangtang kini sa serbisyo. Kasi later on kasi i-require natin sila to explain. Ngayon kung hindi nila ma-explain kung saan galing ang source ng funding nila dyan, saka pa lang mag-decide ang government na i-forfeit yan in favor of the government. Di pahinumduman ni Apostol ang tanang public officials nga likayan ang nanghinobra nga display of wealth kay usa kini kapag supak sa RA 1379 pahimangno sa Ombudsman for the Visayas nga posibleng mapasakaan og kasong plunder ang police officer nga mapamatud ang nanghinobra ang kadato. Kahit na may kaya ka, hindi ka dapat na magpakita niyan. No, sa harap ng publiko, kaya mo lang gagawin privado, pero huwag ka magpakita niya sa harap ng publiko na ikaw ay sobra-sobra ang kayamanan mo, habang ang iba namumuhay ng may kahirapan. Si Police Chief Inspector Wilby Marchu, hepe sa Waterfront Police Station, dakong uyon kung dunay pahigayon nga lifestyle check ang ombudsman ngadto sa mga kauban niya nga pulis. Hi, as public officials, public servants, we are subject for public scrutiny. So, it has been even our kanang assets and liabilities. We submit that to the Office of the Ombudsman for so kana pa lang na nagihagi lifestyle check na itong mga kapulisan. Sama sa Bureau of Customs ug Bureau of Internal Revenue, buot sab ni Apostol nga dunay masampulan nga police officer nga nalambigit sa korupsyon. Problema lang kay usahay dunay mga public official nga mogamit og dami aron di daling masakpan panahon sa pag-file nila sa assets, liabilities and net worth. Wala naman kaming pinipili. Lahat yan kinokoberan natin. Armed Forces, Philippine National Police, lahat-lahat naman, as long as you are a government official or employee, the Office of the Ombudsman has jurisdiction over you. Jinky Barrio, News 5.